Nadakpan sa mga enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kung CTTMO ang mga PUV driver sa Davao City nga wala maka-renew og PUV ID. Sa ikaupat kadlaw nilang operasyon karong adlaw, ubay-ubay na ka mga PUV driver ang ilang nadakpan ato sa operasyon sa Barangay Dumoy Biyernes sa buntag Hunyo 27. Daanang nanganti ang CTTMO nga ilang adlaw-adlawon ang PUV ID operation aron masilutan ang mga driver nga masinupakon. Sunod lang sa upat ka adlaw nga operasyon sa mga enforcer, dulan kinyentos na ka mga PUV driver ang nakamulta tungod sa expired nga PUV ID. Sumala ni Jess Pendulat Sisay, ang team leader sa operasyon sa CTTMO, dili moubos sa 70 ka mga pampublikong sakyanan ang ilang target nga madakpan atol sa ilang operasyon. Sulod sa usa ka adlaw sa duha ka managlahing kadalanan sa Davao City. Mga driver sa jeep ug taxi mao'y sagad madakpan nila Sisay nga expired ang PUV ID ug wala gi-renew. Katong mga gipanglakop namo is mga expired nga mga PUV. Dapat i-renew na nila kay mandatory man na sa city pareha sa Davao City. So kana siya is kailangan yun na ito sa ka-driver pareha sa PUV, taxi, van, kailangan yun na mag-provide sila. Walay pilion ang mga enforcer sa ilang operasyon kay kutob sa ilang nasakpan nga expired ang PUV ID, ilang isyuhan og ticket. So nakadakop nami og 400 something. 400 plus something na kuha na namo. So wala pa ko idea kung pila na po madakpan namo karon. Dili man mo mababasa mga 70 ka drivers nga madakpan namo nga na-expire ang PUV ID. Sumala ni Sisay, 1,000 pesos ang multa sa mga driver nga madakpan nga expired ang PUV ID. Sa nakita namo isang uban tuyoon nila nga dili gyud sila mag-renew. Ang ikaduha, expired ilang PUV ID kay dili sila ka-renew kay nana sila previous nga violation. So mugawas man na sa ilang violation or sa ilang ID kung mag-renew, ilang pangalan nga na sila violation. Sa datos gikan sa CTTMO, niadtong Enero 1, 2025 hangtod Hunyo 27, 2025, ana sa 9,894 ka mga driver ang nahatagan og bagong PUV ID, 9,608 ang renewal. Sa kinatibuk-an, ana sa 19,502 ka mga PUV ID ang na-release sa CTTMO ngadto sa mga driver sa Davao City. Daghan niini ang tricycle, dayon ang taxi ug jeep. Mas taas sab ang natagan og PUV ID sa CTTMO sa unang 6 ka bulan karong tuiga ikumpara sa datos nitong Enero 1 hangtod Disyembre 31, 2024. Napulo kadlaw ang gihatag nga mando ni CTTMO Chief Junicio Abude aron himuon ang operasyon. Busa lauman nga mas motaas pa ang ihap sa mga driver nga maisyuhan og ticket tungod sa wala ma-renew ug expired nila nga PUV ID. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.